Ginaingon, sakit man sa dughan nga kalimtan ka, apan wa ko'y mahimo. Patyon ko ang gugma ko nimo, kay ikaw, dili man gyud mahitabo nga ako maangkon, kay aduna kanay na nag-iya kanimo. Mao kini nahitabo sa kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Unting pumapatak nang di alam ang luha. Mao pa, dadon kasi mong maguwang sa Manila? Oo, day. Iya ko na kung patrabahoon dito. Layo asad ato dong uy. Dinhi lang di ka manarbaho. Naa man ko'y trabaho diri, day. Pero, nadaning ko sa kadako sa sweldo ni Kuya, day, uy. Mao nga, suway lang nako og trabaho dito para makatigon dayon ko og dakong kwarta para sa tong kasal. Sige ko. Pero bantay ko ha. Basin ba'y makauyab ka dito lain? Maghikog man gyud ko ba? Hmm? Kadaghan na ba ako nimo nahilabti ha? Dili na mahitabo, day, uy. Ikaw ra ang tanan para nako. Ikaw ang dadon ko sa altar sa kaminyoon. Ikaw gyud, day. Kanus amang kamulargas Manila? Sa sunod semana na, day. Igusad nga magapananghid ko sa akong trabahoan. Nangikog tarong gud aron kung di ko makauyon dito sa Manila og makabalik ko dinhi. Ila pa kong dawaton pagbalik sa akong trabaho dinhi sa ato. Huh, puya na ko, dayoy. Upat ka round gud ang atong nako. Sana all. Ugma na gyud ka malarga. Mingawan na gyud ko nimo. Para gud natong duha, day, kining pagtrabaho nako sa Manila. Para sa atong ugma ang tanan. Pero kung dili ka makauyon dito, balik ba dayon diri ha? Oo, day. Saglit lang gud nga tuwa ko sa layo. Mag video call lang ta kanunay para dili ta mingawon sa usag-usa. Ay ni akaraman di ay dinhi oy naghinuktok. Gimingaw kas imong uyab kan nilarga nas Manila. Oo, ma. Gimingaw ko lito. Gahapon pa gani siyang milarga pero gimingaw na kay ko niya. Para raman sa gas inyong ugma ang iyang gibuhat, di agwantahan na lang ang kamingaw good. Oh, anak na lang yun, ma. Ay hilain ba ay ato? Si Danilo ba? Oh, nga naman des Danilo. Pagkahibaw niya nga mularga sa Manila slito, nakahuna-huna siya pagpanguyab nimo pagbalik. Unsa? Yabag siya? Magani na ko siya sugta sa una nga wa pa ko'y uyab. Karon pa ka nga doon na nako'y uyab. Unya, kadaghan ako mahilapti sa kong uyab, ma. Ay kay basta mao ba na isulti niya nako nga mamisita ko do siyang usab nimo. Oh, ato bangon sad siya, god. Kay tinaro man kang iyang tuyo. Pero maulagi, balibaran gyapon ako siya. Kay may uyab baya ko. Dili ko na mahimong budhian ang akong uyab. Kay makadaghan ko na matugyan niyang akong lawas. Ha? Misulti sad nimo ana si Danilo? Ugaw. Oh, matubang man ko niya ka, oh. Pero maulagi. Matubang ko niya aron bastiron siya. May uyab na taon ko, uy. Ug kadaghan ako mahilabti ini. Bida. Dako agi gusto ni Bay Danilo diyan ni Mugaw. Ano, ikaw man sad nga iyan gustuhan, oy. Nga, gamay ka man kaay pagkababae. Ang angay ang tagon niyang panguyaban ka ng babae nga dagko sad. Dili sama nimo gamay kayo. Bungkag ng imo kung maigo. Unsa? Sila bungkag. Unsay bungkag ba, uy? Ay, gaw, ato-ato lang niya. Kay kaming mga lalaki bagaw. Usay, mapakit-anay mamisamo. Oh. Grabe ra ka dako ng Danilo. Eh, dako niya. Taas ba gyud kayo? Na, kagwanta ka. Katong imong uyab nga si Lito, kita man ko atong iha. Mura ra man tog kuan nang apos iya kung bay Danilo. Murag apo. Kini ako no, murag mo nig anak ni atong Danilo. Katong iya apo gyud. Pero kato kang Lito, mura tog apo sa kan Danilo. Mao na busa sakto gyud nga dili ka mosugot ni Danilo. Kay bungkag na agianan sa imong ihi. Gaw, dudoy. Busa sa kong Pagtukas imong wa pagsugot ni Danilo kay na lisod kayo. Ikaw gaw ba? Sakyan sa na nimo hinanggaw nga istorya, uy. Wala lagi ko magtiaw taon, uy. Pero aron mo mutuo kasi ako sumisulti ba? Hala, sige. Sugtas Danilo be. O paanaa siya. Diyan nimo. Eh, di ba luha, luha ng mata mo sa kasakit. Oh, gaw dudoy. Ayo! Ay halanak, si Danilo na ro ang nangayog katahuran na. Ay gabi! Unsa bad akong balibaran akong ingnon nga natuog na ka? Ay, ayaw eh. Sayang man sad. Oy, unsay sayang? Unsay sayang tiyona? Ayo na! Kuan, ako lang siyang atubangon, ma. Luoy pod uy nga nagtinarong ba Jo, ng na ka tao. diha! May gabi inyo, day! Jo na! Baga, uy. Danilo! Day! Adan, kadiyot lang kay manaog na ko. Pabutan lang ko diya silong. Hala no, ngano man to siya oy. Mura man og ganado naman kay makig-atubang ni Danilo. Unya sayang kuno kung dili atubangon. Ngano gutaw na kasulti man siya ato? Ay, kalibog ko baya ining akong anak. Paita. Ano ikaw ba may akong nagustuhan, day? Jo na? Danilo, sabta lang taon ko. May uyab bang kukod? Unya, kadagha na ko mahilabti ni Lito. Bahala na, okay rin ako daghan kang may labtan it, lito. Mura raman ko ka ng utitod god nga dako ang iya ha. Ha? Ha? Mura raman to utitod ang iya ha ba nga gamay kayo. Oh. Ha? Kita ba ako ng iya ha? Katong iya ha, mura ra tong uugat sa kuha, tanawa ka. Oh, ah, Pero sagdi lang. Dawaton lang nako akong kapakyasan ni mo day. Ako ipasalig ni mo day. Nga di gyud ko magsamok-samok ninyo. Dili na gyud ko magsamok-samok nimo pa. Oh, Danilo. Unsa? Ah, oo, mao ka na, Dechon na. May babae nga napamabdusan si Lito dito sa Manila. Og napugo siya sa pagpakasal sa huwis. Kay pulis man ang ama sa babae nga iyang napamabdusan. Maudi ay. Maudi nga dili na ako siya makontak. May lain na di ay siya. May asawa na di ay siya. Ha, salamat ni John ha. Salamat kayo. Bida, tinuog yun ay gisulti taon sa imo igagaw ni Dudoy. Imo kong sugton kung bisita kung imo balik. Kana tungod kay naminyo na si Lito sa Manila. May babae siya nga napabdusan o napugo siya sa pagpakasal ni ini. Oh, kalimtin to siya di. Kana kay napada siya laing babae. Aw, dili timo siyang gugma diha nimo. Daya ko day. Ako tinuod ko na gugma nimo, ha? Pamahian ta niyo ka sa labing dali. Danilo, Ah, ano yan ta day? Mihunong ng taxi tungod sa motel. Basta ba ya, ha? Pangasawa ba ya ko, ha? Ah, oo, day. Ay, manangin di ko pamahay nimo. Sunod buwan, kasal naman ta. Tana na. Eh, duta na gyud eh. Nauta ng taxi na. Ah, Meron plate mo, Brad, oh, Brad. Salamat, sir. Tana, day. Na, nauna ta ng taxi. Oh, Danilo. Danilo? Cute pa ning imo, day. Oh, oh, sus, kanindo. Oh, cute. Ay, ang cute. Supsupon ka ning mani-mani, day. Be. Kuha pa rin mong mani-mani, oy. Ay, ilaw Manis pa mo man ko. ako. Hindi na maluto. Gusto ko lagi. Dili. Ay, Ah, saan? ang taas na mo dila, oy. Kay takas akong dila, day. Ah, di ha. Ito di ka. Oo, ha. Kung di ako muriba. Sige. Oo, day. Oh, tanawa. Oo. Oh, Ah, uy, hala. kita ka. Hala. Ha? Champuhan. Lito. Oh. Kaya ko ba yan? O kaya ni mo, kaya kaya no. Ni ugat sa ko, ha? Tanawa ugat sa ko. Pwede daw tawrag dextrose, di ba? Dandan. Sa man Hinahiragsod ha. Ay. Sige, hinahira ba yan? Ha? Abli, puwerta. Okay, open na. Okay. Atong iabli ning duha ka paan. Uy. Hinaya ba yan? Dili ulo sa gamay, be. Siya, uy. Ilawong po mong kayo dahil. Ilawong kayo. Oh, sige, hinayon ako, ha? Ilawong ako. Hinayon ako. Hinaya. Sige, niya. Hindi, yun ni Day. Oh, Ay, kadugay ba, ana? Uy, Kahinot. kahinuod mo kaginay. Sayo na, uy. Dayo lagi. Ay! Dayo na. Oh! Day, ah, Gisabot ang ginayo ni mo, gikusog pa ni mo, ay! Gay! Ay, Naman ay! Day, ay, busingog. Gay! Eh, kami na ko, Day. Agad-agad! Ay, sakit na ba kaya? Agay! Day. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Mas kang grabe, ay nun kasakit. Murag pamati na ko, nanganak ko diyang naigo ko sa kang Danilo. Pero, love ko na siya. Ug nagpaabot na lang ko sa among kasal. Mao to, mga kasama, ang kaagi ni Tuna dinhining tulumanon. What's the style? Nagpaabot na lang sa kasal eh style.